Gipasigarbo og gipasundayag sa Ore Fashion Designers Guild kun OFDG sa unang higayon sa Miss Kuyamis Pageant ting tuiga ang pagpakita sa mga klase-klaseng disenyo sa mga gowns nga gigamit sa 22 ka mga kandidata. Kini makita sugod bulan sa Enero hangtod sa katapusan adlaw sa Pebrero 2022 sa Limketay kay Mall ning Tacbayan. Dili lamang kini bahin sa pagpakita sa maong mga disenyo sa gowns nga gisulob sa mga kandidata, apan ang OFDG o kambuhatan sa provincial government sa Misamis Oriental nag-abisad og oportunidad sa pagpakita sa paghigalaay sa mga Cagayanon ug Misamisnos nga magkahiusa susama sa kalihukan. Ang OFDG namugna tuig 2004 kun diin usa kini kabuhatan sa top local fashion designers nga nagpadayon sa pagpasigarbo sa ilang mga disenyo dili lang sa local apan apil sa international. Ang pagpalambo ni Gobernador Bambi Imano sa turismo sa Misamis Oriental kundi hinungdan sa pagkamugna sa Miss Kuyamis mo'y usa ka butang nga nagpalig-on sa kalihukan. Nag-abli kini og mga oportunidad dili lamang sa mga local designers apan sa mga kabaton-unang babae nga nagtinguha nga makab-ot ang corona sa pagka-beauty queen sa lalawigan. Lakip niini ang laraw nga mapasigarbo og mapromotar ang mga hiyas nga makita lamang sa Misamis Oriental. Kauban si Andy Charm pakamalan sa kamera, ako si Lambo Geneva Bandong, alang sa limpyo og mataro nga panggobyerno. Padayon Pilipino.